kay kag-atraso sa kuha ba. Ganina ra ko nangita sa imuha. Daram ni ka diri. Tingano day pre. Saan imong problema nga nung isog kay ka sa kuha? Gani, imo kong ipago-hago. Galagot ang taman sa imuha ba. Yaward sa natin, magsayo. Init pa rin, init pa? Init pa. Tagay. Init pa dyan kayo, nag-alisingaw ko ba? Aita, tabako nga pa manani eh. Tabanga dyan ay. Punan tani be. Tabanga rin hapon ay. Munang tabang gaywan yung kakawa. Alangan, nagkutaon ko na ko ni pa. Madiabetes ko. Ano sa manungi siya? Nagaot ng utak ng tao. Grabe eh. Mag-inventory sa ako sa kuha mga kuan dire be. Diba sikap ko na kay mga utang ni mga tao sa kuha ba. Uy, grabe naman niya utang oh. Wala man siya hinumdum og bayad. Grabe sa ning tawhana. Utro sa ning tawhana oh. Wa na gini si bayad ba wala hinumdum. Oh, saman. Yo. Oh, unsa may ato? Utang ako di ako be. Sa utang ba? Grabe, tuwana. Sa maning bataan noon, grabe naman sa wa ka kakitaan, di ka kabala mo basa di ay. Bawal utang. Sige call, uli lang ko call. Grabe ni mga tao ron, oy, grabe mindset oy. Ibutangan na gani bawal utang. Sa man gihapon? Utang pa man gihapon ni mga tao ron oy. Mo pangdako ka kog alkansi. May pag-isira na lang ko ni tindahan na be. Uy, iya be anik tindahan na eh. May pagmulaan na lang ko. Baka stress maning mga tao diri ay. Sakit sa Pinoy. Tama, mulaag na lang ko. Lah, kanay sa view diri uy. Makawala gid sa stress ba. Murag worth it ni akong pagkalaag karon. Saan ni? Wheelchair? Ato ayun na ni wheelchair eh. Murag nice din dapita ba. Lah, si pare. Pre! Lah, murag si pare man to. Nganong naam ni siya din ning laag eh. Naar ba ko'y utang aning tawanan ni? Maulawan daan ni ba? Saon man ako ni? Kabalon ako. Pre, dako kay kag-atraso sa kuha ba? Daan ko palagi si pare gid. Pre, ano siya atraso ba? Atraso sa imong mata. Dako kay kag-atraso sa kuha ba? Ganina ra ko nangita sa imuha. Daram ni ka diri. Tingano day pre, saan imong problema nga nung isog kay ka sa kuha? Ano siya ko atraso sa imuha di ay? Kung buot mo gani hunahunahon, ikaw pa manggali lang naida ko kay atraso sa kuha kay hantod karon na pa ka mobayad sa imong utang. Mao gani. Imo kung gipago-hago. Galagot ang taman sa imuha ba. Kay ngano di ay pre? Mubayad na ko sa imuha. Daro. 100? Tawana. Uy, dautag buot ato niya. Uy, mara ni iyang bayad sa utang? Atong una ning hulam siya na ko 2.5. Nya, pila man sa di mong hiramon sa kuha, pre, bay? Kay bawa biya jud ka, nga lisod kayo pagpangitag kwarta, bay. Bisag 2.5 lang gud pre. Ako ra nang ilisan inag-abot og isa ka buwan. Ako ra nang tubuan gud. Tas dapat jud siya balance ng 50 sa tindahan. 100 tanan, pre, 100. Bayad. Diara pre oh, bayad. 50? Yung 100 dry ang giun. Grabe naman. Grabe jud to halag. Uy. Pasensya na gid pre. Kay kani akong kwarta. Dili ni para bayad sa imo.